Bisan nalugi na tungod sa pandemya, usa ka negosyante sa Davao City nagtukod gihapon og buffet restaurant luyo sa pandemya. Ato siyang ilailahon pinaagi nining report. Giingong walay makatarog sa taong bisan nalusno na, andam mo barog. Mao kini ang kasinatian ni Eva Corsino, kansang karinderya kaniadto, nagmalampuson og nahimo siyang iladong caterer ug events organizer sa Davao City. Apan sa pagsugod sa pandemya ni atong milabayng tuig, wala siya magdahom nga back to zero siya sanglit na apektuhan gayud ang iyang negosyo. So naninda mi og kanang mga nakatabgod na mga binignit, biko, mga unsa lang ang mabaligya. Apan, maisugong giatubang ni Eva ang hagit sa pandemya para sa iyang pamilya o mga trabahante nga dako ang pagsalig kaniya. Daghan mga naga-support sa ako ba, kumbaga. So kaya munang strong kay ko nga nisulod ani kahit pandemic, pero ginatry na ko nga mag-materialize gid siya. Karon, gisugda ni Eva ang iyang buffet restaurant nga pwede sab gamiton isip venue hall sa mga intimate events sama sa kasal ug birthday. Matud niya, hugot niyang ginapatuman ang health protocol sa iyang negosyo. Tambag niya sa mga buot mutukod og negosyo karong dunay pandemya, sakripisyo, kakugi ug pagampo ang susi sa unlimited nga kalampusan. Ana gyud na ang dula sa negosyo. Kuan gyud na siya na ay failure na apoy success. Ang atuag yung i-aim nato, ang success gyud sa ato ang business. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.